mga bay. Nanasab ni diri yung dudong kubukog. Di pang gutom sa biyahe. Gikan ni Sheila Vlog. Nya, mga unta. Gikan mi sa Summit Galleria Hotel, Cebu City. Nya, nangami diri sa kananan, diri sa munisipyo sa Lapu-Lapu. Aw sa City Hall. Natay bugas diring bugas kanon. Natay kanon diring mais. Yan, naay sabaw sa Bisayang manok. Yan, natay balbacoa. So, atong tilawan nilang balbacoa diri kung lami ba? Iya kani iya hamsan imuhan sudan? Lancaw. Lancaw. Lancaw sudan niya mga bay pampa baskog. Pampa baskog sa ang load ni. Ang load time sa kay nain nawag. Mga ako na ta mga bay. Unsa man siya tuyo? Suwaw man day. Suwaw no. Man. Tora. Kaon. Ada mabay. Aman oy, dito dia isang. Kana ko dito dia. Enggak. Lawan na to ilang balbacoa. Lahir kayong balbacoa na Ate Julie. Ate Julie, lahir gid mo balbacoa lami. Di man ning ani ang original nga balbacoa. Mga imitation naman yung luto ah. Na original man gud way color. Ini kay panit ramang guni kating Ate Julie kay apil bukog. No? Na may bukogan ugod sa ko nila. Ni puro panit ka? Sukli? Tinjo lang. Wah. Stol, nita bre ano ay. Pasok ko. Bugnaw na. Pasok yun ko. Pero. Ha? Si Inita. Kana? Man. Ano sa gini? Yan mo lang, balik ka po. Surap eh, may tinidor. Balik ka po. Ay, may tinidor ko. Ang isa ko nito. Ano saan? May taong ka. Tsara. Ano na? Ay, gubi. Diba nga po, anak ito nasa lobby. Kangayon mo kayo, lakaw mo, dadas ko. Hindi kami sila mga bayat. Inita, nag-deliver ko. Patay, nahuwad na lang isa. Nag-deliver mi og kapsa. Kung gidadaan og kaning nilungag saging, unay ginamos. Duha. Apil suso yung dudlo ni. Ha? Apil suso yung dudlo. Namay. Yun na kena. Hindi ka masuso eh. Ano? Dili mo silpot. Di nagputo ma. Sa pa kanon? Buang na kuha di mo bukda ka apa ko kuan ama. Tawaan yan no. Lancaw. Murag ilaw ilang mais. Murag ilaw.
Ay palabis kan ulo ko eh. Mais na. Magluto pa ko ron mga bayo. Kaya na-order niya para dinner. Dad anak ko sila vlog og kuan kaning piniritong saging, turon nga saging. Kanang singan ani. Nilusak nga saging. Og ilungag nga saging nga naay ginamos. Kuha na lang di kuha ito pinaypay or maruya. Pinaypay may tawag din no? Da. Pinaypay. Maruyas to ah. Ilang balbakuha o baga kay gunan. Not. Ah. Panit. May panit baka? Ingana ginakabaga or yung baga na pagkuan. Kulata. Pag anak paglata. Yung baga din sa paglata. Expand din siya, no? Birada yung gawa niya. Hindi na tagalutog quick-quick ron. Abri patong kuan kanang. Ano ba? Lubi, ayaw nang lihod lubi eh. Wakay to no? Dua ka lubi ha? Ay, kwan? Mahaw biko? Mahaw biko, dua kabsa. Wato ning ito, pilay paluday mo. Kalibot. Kalibutan paningot taman. May isa bawa sa kwan. Ano niya? Sabok. Ha? Sure ba? Ito lang sa? No. Ah. Ini na naman. Kanang mga kan mga. Hapit na may lugay manok sa tagol. Babakwali ka? Paningot ko sa sabaw sa manok. Bisaya. Ipay ka to kung yun manok Bisaya. Wala ko din manok Bisaya. Ha? Walta. Okay. Nya kani pila man? 40 ya po. Manok Bisaya dito, gitilawan ang ginako ilang balbacoa.
daw eh. Eh. Kumayahan man, lami, mas lami pa ang barbacoa ti Julie. Diba? Bilang serve silang kanon na ribo. No? Sa kalibo to? Sa kalibo, Chip? Sa kalibo? Sa kalibo, tulod? Ngaon ta? Nay, dali ra ka no. Thank you kayo. Ano yung manok eh? Hmm? Ano yung manok? Nagit mi Daplin Highway. Bilisano na sa unahan. Yes, ala. Nalagpot. Nalagpot ang kanon. Ano ba? Lamig sa bawal lang kinuha no? Alam mo yun? Tama to, ano na? Bisaya manok na or Siya. saya no? Abutan pila to ang bayro nun. Libre ako po. Sige, magpalibre na ko eh. Yaya ni mo, siya magaglibre og bay. Managkaon mga bahay, impas na. Nami diri sa City Hall. City Hall man ito unahan. Ito to City Hall. City Hall na anad munisipyo eh. Sige, bye-bye na. Thank you for watching. Muna ilang mga dagko kaldero dito. Dagko kay kaldero. Ay, dool tamos kaldero ha. Mutana ta pila tong bayro nun. Dagang barbecue. Bila tanan na mo ah. Bila tanan ako ah. Balbacoa, ayon lanchaw. Duha ka tulo ka kanon. Og duha ka soft drinks. Thank you for watching.